Ang mga panultihon ni Solomon. Ang tawo nagaplano, apan ang Ginoo ang nagabuot kun matuman ba kini o dili. Sa atong hunahuna husto nagayod ang tanan natong ginahimo, apan ang Ginoo ray makahukom kun unsay atong tumong. Itugyan sa Ginoo ang tanan mong buhaton ug magmalampuson ka. Tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan, bisan ang mga daotan nga gitakda niya nga malaglag. Ngilaran ang Ginoo sa mga mapahitason, ug sigurado gayod nga silutan sila. Kung tinuoray natong ginahigugma ang Ginoo, pasayloon niya ang atong mga sala. Kung nagatahod kita kaniya, malikay kita sa kadaotan. Kung nalipay ang Ginoo sa atong paggawi, maghimo siyag paagi nga makighigala kanato ang atong mga kaaway. Mas maayo pa ang gamayng bahandi nga gihaguan sa tinarong nga paagi kaysa daghang bahandi nga naangkon sa daotang paagi. Nagaplano ang tawo sa angay niyang buhaton apan ang Ginoo ang nagapatigayon ni ana. Kon mohukom ang hari nga giniyahan sa Dios, husto kanunay ang iyang paghukom. Dili ikahimuot sa Ginoo nga manglimbong kita sa atong pagnegosyo. Ngilaran ang mga hari sa paghimog daotan, kay ang ilang pagdumala makapadayon lamang kon matarong ang ilang binuhatan. Malipay ang mga hari sa mga tawong dili mamakak, palangga nila kadtong nagasulti sa tinuod. Kung masuko ang hari malagmit may patyon siya, busa ang tawong maalamon maningkamot gayod nga dili masuko ang hari. Kung gikalipay sa hari ang usa ka tawo dili niya kinipatyon. Ipakita niya nini ang iyang kaayo nga daw sa ulan sa panahon sa tingsibol sa mga tanom. Mas labi pang maayo nga makaangkon og kaalam og pagsabot kaysa bulawan og pilak. Ang tawong nagsubay sa insaktong pagkinabuhi naglikay sa kadaotan, ug ang nagmatngon sa iyang kaugalingon layo sa katalagman. Ang kahambog ug kamapahitason sa usa ka tawo makapalaglag kaniya. Mas maayo pang magkinabuhing mapainubsanon uban sa mga kabos kaysa makigbahin sa gipang ilog sa mga hambugiro. Ang tawo nga mamati kon tudloan mauswag, bulahan ang tawo nga nagasalig sa Ginoo. Ang maalamon nga tawo mailhan nga adunay hustong panabot, ug kun maayo siyang manulti, may makatunan ang ubang tawo kaniya. Ang kaalam sama sa tuboran nga nagahatag og kinabuhi, makaangkon og maayo og taas nga kinabuhi ang nagabaton nini. Apan ang mga buang-buang silotan tungod sa ilang kabuwang. Ang maalamon nga tawo nagabantay gayod sa iyang gipanulti, mao kana nga makakaton ang ubang tawo kaniya. Ang tamis nga mga pulong sama sa dugos, makalipay og makapaligon sa tawo, tingali naghunahuna ka nga nagsubay ka sa insaktong dalan, apan padulong diay kini sa kalaglagan. Ang kagutom magtukmod sa tawo sa pagtrabaho. Ang tawong daotan nagaplano og daotan ug sakit siya manulti nga daw sa kalayo nga makapaso. Ang tawong nagapanglibak makamugna og away ug moguba sa panaghigalaay. Ang tawong bangis mohaylo ug mosulsol sa iyang isig katawo ngadto sa kadaotan. Pagbantay kamo sa mga tawong nagpahiyom ug nagpangidhat kay basin may daotan silang plano. Ang katigulangon usa ka kadungganan nga maangkon sa tawo nga may matarong nga kinabuhi. Mas maayo pa ang tawo nga mapailubon kaysa tawo nga gamhanan. Mas maayo pa ang tawo nga makapugong sa iyang kaugalingon kaysa tawo nga migahom sa usa ka syudad. Magripa ang mga tawo aron mahibaluan nila kun unsay hustong desisyon, apan ang tanang desisyon nagagad sa pagbuot sa Ginoo.